Nanawagan ang Mandaue City Council nga ipa-repair na ang nagagubang mga parte sa flood control project sa Racbayan. Ano yung report ni Nico Sereno? Sa regular nga session sa Mandaue City Council, gipapasar ang resolusyon kabahin sa mga flood control projects sa syudad. Labi na human sa nahitabo, pagbagyong Tino, kundi may pipila ka parte sa mga proyekto nga naapektuhan. May bahin nga nangaguba tungod sa bulog sa tubig, ug doon na say wa pagyud matiwas. Pinaagi sa resolusyon, giawhag sa konseho ang Department of Public Works and Highways nga trabahoon na kini. We are requesting them to repair because of there are some people who are put at risk panalitan dili na pa ma-repair na yun. So we might as well avoid that. Yeah, at tumagyod ang bulog sa tubig ba busog gyud dito. So kinahanglan siya ma-repair. Sa pipila ka mga low-lying areas nga nabisita sa GMA Regional TV, pananglit sa sitio Talong sa barangay Paknaan, may parte sa riprap nga wala pa makumpleto. Nga matod sa mga residente, dito miagi ang tubig baha nga misanap sa ilang kabalayan. Because of the volume of water during Bagyong Tino. It was unexpected, but some things happen. Unpreventable, unforeseeable. We call that fortuitous event. Nico Sereno, Balitang Bisdak.